duha ka tuig nga pagpahigayon sa sinulog dito sa SRP apan karon subling nakabalik sa ilang naandan nga mga pwesto ang mga negosyante og mga t-shirts dinhi gawa sa Cebu City Sports Center. Masaligon sila nga karong tuiga mas mutaas pa ang ilang halin. Kalipay ang gibati sa mga manindahay og sinulog merchandise nga nahimutang gawa sa Bilyana diha sa Dan Jones Avenue. Si Arvin nga taga Bukidnon sa Mindanao tuyong miari dinhi aron maninda og t-shirts kay dako ang iyang pagtuo nga mas mudako ang ilang halin karong tuiga itandi sa nanglabayng duha ka tuig din dito sa SRP gipahigayon ang sinulog sa Sugbo. Excited na kay mas daghan ang tao diri taas-taas ang among sales dili para sa unang gamay ra kay lahi mo to siya nga lugar. Taga Bukidnon mi ma'am, ang taga tuig na gid mi gatinda diri kay mas tsada og mas kusog man ang kuantinda diri. Kay samot na nga nibalik na diri sa Bilyana. Ang abang sa matag tent mukabat sa 55,000 pesos sa panwa kiniig sa payan sa mga tag-iya sa tindahan tungod kay masaligon sila nga makaginansya ra sa baligya nga mulungtad hangtod Enero 30 ning tuiga. Excited kayo mi ma'am sa pagbalik namo diri sa Bilyana nga sa eskwelahan nga diri jud ang binyo sa mga tindera nga mga stall. Nagpasalamat jumigda ko nga mobalik jud ang among sale sa amo ang negosyo ma'am. Kanang diri na mo sa Jaros Apparel T-shirt printing daghan kami mga manindot na mga designer, mga design na mo sa mga t-shirt na ami kanang full sublimation, na ami tank top, na ami pangbata, na ami mga cotton, bisagon sa inyong request makahimo rami. Dili lang mga manindahay ang nalipay sa pagbalik sa sinulog sa Cebu City Sports Center, apan lakip na ang pipila ka mga tao nga excited na kaayo sa Grand Parade. Ay ibalik kay mas mayo mo diri kay daghan kay kuan kanang masilungan ba. Nya daghan sad ang kuan kanang sa hotel ana ba diri. Kung atos New Star bati kayo init. Mas mayo diri yung nindote nga nya kanang duol kayo na ang pamilya daw makaanhi na nindot lang kay kalingawan. Lipay mi ma'am at least doon lang kay para lingaw. Ang mga sinulog merchandise barato ra nga mapalit dinhi kun itandi sa mga mall, busa giawhag ang mga lokal ug langyaong turista sa pagbisita dinhi gawas sa Bilyana. Kini ang balita, Jinky Rosit, Cebu City News.